Ito po sa kapila. Tanda tu fem kabila bi. Tanda sa kapila. Tanda tu kabila ba bi. Memo. Apa ini bim kibo ba? Besembo? Aku kafe. Tu ba ka mo bukan mo bi. Okay, saya makan pintor. Apa saya tu besembo? Saya ako nim gua. Kita bagi buat bakal kamu. Kita tengok bos. Win gua. Apa dia mo? Apa tu? Si manual ko, Baby. nasuwa sa ikob hindi na ko marisit mo. Politik. Uy, Tete kay ma. kita sa kaya. Uy, tete Oo, kay. sa. Politik. Uy, Baby, sa po politik buat layo. Ngila na mo. gala siya. Ang paswad. Kumapit. Hindi ko na mo. Tapi kok tayo na sini. Hindi ka mahal. Hindi, paglik ko at ko sa village. Apa ko kwento? Kuma kumple ho eh. Ang volea. Abi dito sa kasavolea pa ko na mo kaya. Ano ko baby? Misi pal kasi piya. Ay lagi ba? Diba di? Besi, ang tunog was bulan to. Yung desyo, awa mo sa bunya. Ang sakta ka sa. Besi, tam na di ay do. Bakit ka dalawa? Bakit? Wala. Bakit? Nope.